Adventure, natakaron diri sa mga panginabuyan sa Bulanon gyapon ka adventure. Kining mason unya laborer sa gihimo nilang building ka adventure. Atong sudlon ka adventure ang mga panginabuyan sa atong mga kaigsuonan diri sa Bohol. Si sir mo na silang ilang trabaho karon ka adventure. Mason unya labor. Okay, mayong buntag sir. Mayong buntag. Oh, kasi nga nato sir. Joel Di Puspusa. Joel di Puspusa. Kasi nga mo sir. Gerald. Ha? Gerald. Gerald, ikaw may libur diri. Ikaw may mason sir, mason. Okay. Unya ka video atong interview niya tataod. Na sila gitrabaho diri nga building ka adventure. Sir, mayong buntag sir. Kasi nga nato sir. Valentin Olaybar. O Valentin Olaybar, shout out ninyong tanan diri. Unya kanang ikaw may mason na ni sir? Kakawan mo ni sir. Mason pud si sir. Okay. Kanang usa ni yung gibuhat diri sir, gama sir. Apartment. Okay, sa adventure apartment ni ilang gibuhat diri. Kamo nagbuhat ay tanan sir? Man kanang gamay-gamay na likong sir kay mura bang natukod na. Oy ka adventure, si Sir Valentin, siyang mason diri. Dugay na ka mason sir? Mga pila ka tuig sir? Mga 12 na katuig siya. Mayo kay 12 na katuig si Sir Mason. Nana siya yung mga kuan, mga experience sir no. Okay, kanang kuan kanang mayo gyud ang kuan sir, kanang yung kuan sa pila ka bata sir? Upat ang bata ni sir. Unya na kay college. Ngayon sa college, okay. Pila may usay ko lagi kanang Pacquiao o Inadlaw. Pila man kadlaw na to sir? Okay, dako ka adventure ang adlaw ni Sir Mason diri sa apartment. Kita tagay ng apartment. Siyempre kita sulok. Tagiya po siya sa Lublakan? Okay. Ang tagiya ani ka adventure kay apartment, ang tagiya po sa tong giadto nga Halublakan si Engineer Janre Bitasolo. Shout out Sir Janre na ako karon sa imong mga tao diri karon sa apartment diri sa Barangay Buena Vista gyapon ni lungsod sa Carmen. Wag adventure makita na to si Sir Valentin, ang mason diri sa apartment. Sila ang silbi naggamaan ni ka adventure. Unya atong ariyon puning uban. Hello sir. Parehara ba mo adlaw ni Sir Valentin? May bando na ko. Ubos si Sir Valentin siya ang Purman dali. siya ang nagdala ani. Kanang mason unya purman pud siya. Okay, si Sir Valentin siya ang mason, siya ang purman. Gabi ka adventure kanang gabi atong panginabuyan diri sa mga Bulanon. Tag 500 ang imong adlaw sir. Unsa may pamagi diri sir kanang ang sweldo siniman na kini sina? Siniman na. Mo simana kakaog kanang mga 7,000 sir? 500 mo simana kaog 3,000. Okay na 3,000 ang simana. Unya kang Sir Valentin mo kan sa kag mga 7,000 po sir. Sa imong weekly. Simana. Mga 3,600 sa semana. Umay na adventure para sa pamilya. Okay, adventure na ako karon diri sa Barangay Buena Vista lungsod sa Carmen nya. Kay mo sir kanang sa imo sa labor pila may imong 350 po imo. Kanang pamilyado na ba ka sir? Pila mata? Isa. Pila ka kasawa? Sorry. Usa sorry na sayo. Tawo na ta sir masayaw ba? Sayo. 350 ang sweldo ni sir. Okay na ba sir ang okay na ba ang 350 ang sweldo sa labor? Okay na? Di kaigo. Pero namoy laing nga panginabuyan. Pintor mo ko? Pintor ka, labor. Pugihan kayo si sir, pintor si sir, unya labor. Si Mrs. din trabaho? Trabahante po sa Lublakan. Igagaw ni Juan. Jandre. Yang Mrs. Kadventure, igagaw sa tagya diri Engineer Jandre Bitasolo. Unya may trabaho niya diya sa Lublakan sir? Dara diya puyo kay. Siya may tigikay. Tagapanglaw ko. Tagapanglaw si sir. Asa rin mo Danau? Bilisan. Taga-Bilisan panglaw si sir. Okay, kanang taas na ba kag-experience sir sa imong pagpanarbaho sa pintor unya sa labor? 3 years. 3 years na sa pintal. Putol po 3 years na ka sa pintal. Okay, adventure si sir, 3 years na siyang
pintor unya libur pud siya mag putol-putol mga alat mga duha ka tuig, tulo ka tuig sa libur. Okay, Kadbinchor. Ato mga mason ato makita karon ang trabaho ni. Ikaw sir, pamilyado na ka sir? Pilang bata sir? Duha. Unsay trabaho ni Mrs.? Nurse. Nurse balay. Ang ilang mga asawa din nurse. Nurse balay. Oh. Si Kadbinchor ato makita karon ang mga mason, ang mga panginabuyan sa mga bulanon diri Kadbinchor makita nato diri sa Barangay Buena Vista lungsod sa Carmen kay Kadbinchor at makita karon ang apartment. Makita nato ang apartment nga ilang gitukod Kadbinchor. Dako-dako ni nga apartment. Kadbinchor mo na ito panginabuyan sa atong mga kaigsuonon nga mga bulanon diri sa Buena Vista kining libor unya mason diri nga gitukod sa diri sa apartment. Unya makita Kadbinchor. Kini tanan sir, ikaw gyud nagdumala ani Sir Valentin? Pwede mo usa ka taas? Oh, sige. O Kadbinchor, usa ka taas na si Sir Valentin maoy nagdumala ani Kadbinchor ining apartment. Dako-dako ning apartment nga gibuhat si Sir Valentin ang mason ani. Siya ang nagmason ani atong sakon Kadbinchor ang apartment ni Sir Jandre Bitasulo. Okay, Kadbinchor, makita na to Kadbinchor. Muna ang apartment. Dako-dako yun yung apartment na Kadbinchor. Si Sir Jandre, siya po ang tagiya sa katong-atong atong panginabuhian nga halublakan ni Sir Joel Limbago. Makita na to ang mga kanang mga kwarto-kwarto diri Kadbinchor. Oh. Muna siya ay gitrabaho ang mason o foreman si Sir Valentin katong atong gi-interview ganyan Kadbinchor. So makita karon ang mo niyang na CR na kwarto mo ni siya gigama nilang Sir Valentin. Okay, shout out ko sa tagiya dire sa apartment si Sir Jandre Bitasulo. Mo niyang tagiya mo ning ang gitrabaho sa atong mga kaigsuonan diri sa mga bulanon, mga panginabuhian sa bulanon kining trabaho nila mason, laborer o foreman. So makita Kadbinchor hapit na pud mahuman kining ilang gibuhat nga kuan Kadbinchor kining building nga ilang gibuhat ni Sir Valentin. Okay Kadbinchor, makita nato karon ang building nga gigama sa ato mga kaigsuonan diri sa Bohol, mga panginabuhian sa Bohol anon kining atong mason, laborer o foreman. Makita na to Kadbinchor ang trabaho ni Sir Valentin. Siya ang foreman, siya ang mason ani Kadbinchor. Taas-taas na og experience si Sir Valentin kay 12 naman siya katuig nga nagtrabaho isip mason og foreman. Duha yang gida Kadbinchor, mason og foreman. Kaya makita na to Kadbinchor ang building ay ilang gitrabaho ni Sir Valentin og sa iyang mga kaubanan. Daghang mga trusses Kadbinchor. Kay kung gamit sila og kahoy, gasto kayo kahoy. May maning puthaw kay tangtangon ra man ay human Kadbinchor. Makita karon. Okay, what's up Kadbinchor? Nako karon diri sa building nga gitukod sa atong mga kaigsuonan nga mga mason. Okay, makita na to si Sir Joel, si Sir Valentin. Ato makita ang mga kinukusgan nga mga mason. Dili basta-basta Kadbinchor kay dako-dako ni nga project nga ilang ang engineer ni Sir ang takiyara. Okay, ang engineer ni Kadbinchor unay lagi hapon si Sir Jandre Bitasulo. Napo jay hardware sa Buena Vista sa GG's. Unya napo jay halublakan katong atong giadto gay na si Sir Joel Limbago. O sa nga ito ni Sir Joel nga mason na dire karon katong tigbuhat og halublak si Sir Joel Limbago. Unya Kadbinchor, makita nato ang ilang trabaho diri Kadbinchor sa atong panginabuhian sa bulanon. Kadbinchor nagkuhan sila og simento. Nagpinising sila.
Unya kaning gibutang sa ibabaw sir kanang baga nga sin nga baga. Steel deck para wala na siya gamitin simento gyapon. Flooring na babaw. Okay. Kay carpenter to makita karon mo na siya steel deck. Steel deck unya masahan og simento. Gabi carpenter, gabi ni si Sir Valentin kay siya man ang nag kamura hangtod ha pila na ni ka buwan na konser dito po ninyo. Karong December magtuig. O carpenter karon unom na pud ka buwan, karong buwan na sa Mayo gikas pagsugod nila, nagsugod sila December. Karong December carpenter mahuman magtuig ni. Ato makita karon na hapit na mahuman ang apartment ni Sir Jandre. Unya na atong kay carpenter kanang sama sir kanang tulo ra gyud mo kabuak ka ni sir og daghan mo. Daghan mi ali na tumira na balik ko ito kung prating na kuan. Kang Sir Jandre gyapon to. Ang uban nga mga trabahante carpenter tuwag gyapon sa laing area, pero ang tagiag gyapon carpenter si Sir Jandre Bitasolo. Unya karon sila na pili karon kay kining ilang gibuhat carpenter silbi pang tiwas na lang ni pag pinis. Okay, Sister Valentin nagkuha na nagpinising na sa simento sa katong iyang gikuan nga silbi gipinisingan para panjud siya kanang muligon siya carpenter. Ano makita karon? Unya kanang dugay na pud siyang experience sa mason. Si Sir Valentin. Mga 12 na siya katuig. Unya nakapa-eskwela na pud siya og college niyang anak. O sa RM college sir? Ang tulo? Pero wa to ka eskwela college tong tulo. Ang duha ka adventure ka eskwela college sa uban na narbaho na napod. Wa ba'y nasunod nimo sir nga mason? Okay, puro na narbaho ang bata ni Sir Valentin. Ato makita ka adventure hinlo mo. Lagminyo na sir. Lagminyo na. Okay sir. Okay, ato makita pod ang paspas ng trabaho ni Sir Joel. Unya ang atong kinakos ng laborer, pintor po ni si Sir Gerald. Kuan po siya kanang abtik ni siya tighatag og simento. Assistant po niya labor tighatag siya mga simento, mahurot tag simento, adventure. Makita ka adventure. Okay, what's up ka-adventure? Nata sa Barangay Buena Vista karon sa apartment ni Sir Jandre Bitasolo. Shout out Sir Jandre nga naami karon. Kanang matagbuwa mga tagsimana nga kuan sir kanang makubra na nimo og imunang timbon sa kabuan. Kubra kada semana. Okay, ka-adventure. Makubra nila ilang sweldo kada semana. Para sa pamilya. Panginabuhian sa Bulanon ka-adventure. Ato makita ka-adventure nag-mix. O sa mga gibutangan nagbunbun sir? Butag bunbun Wala graba. Bunbun na ka-adventure og simento para pinising. Paspas kayo si Sir Valentin naka pinising ka-adventure na makita. What's up ka-adventure? Shout out ko sa akong mentor si Ireneo Jr. Hinampas officially. Og ni Crisnel TV. Sa akong pagumangkon ayaw mo kalimot pag-subscribe sa iyang channel. Ug sa akong mga igsoon, shout out ninyo sa akong mga follower nga way hunong sa pagsunod sa akong YouTube channel ug sa akong mga video. Daghang salamat kaninyong tanan. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventurer. Kunya ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Okay ka-adventure, nata karon diri sa mga panginabuhian sa Bulanon. Kining mason na karon sa apartment. Hapit-hapit na mahuman ang apartment nga gidumala ni Sir Valentin. Kay siya man ang foreman diri unya dubli ang da foreman pa jud siya, mason pa jud. Mani kay dubli ang da ni Sir Valentin. Unya yang kita ni ka-adventure matag semana, mukita siya 3,600 ang yang kita matag semana.
kay mo adlaw man siya tag 600. Ka Sir Joel mo adlaw siya tag 500. May nasa pamilya ka adventure maka suportas pamilya gyud pod. Kay 500 ang 500 ang adlaw mo simana po siya 3,000 mga kapin po 3,000 na. Okay ka adventure, makita nato ang pagmasa ni Sir Valentin. So makita karon. Okay, shout out ka adventure. What's up ka adventure? What's up ka adventure? Nata karon diri sa barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen. Sa atong panginabuhian sa atong mga bulanon diri sa Bohol. O katong mga naay ipapanday diri sa lungsod sa Carmen, doola lang si Sir Valentin. Sir Valentin Ulaybar, doola lang nyo ka-adventure. Diri sa lungsod sa Carmen, diri sa barangay Buena Vista. Taga barangay Buena Vista ra ka, sir? Katipunan. Katipunan, Carmen. Kato sa Berhen. Unahan sa Berhen sa Fatima. Katong gibutangan sa Berhen Fatima ka-adventure, moto siya ay Katipunan. Unahan ilang bay ato ni sir. Okay, katong mga magpapanday og mga balay na doola lang si Sir Valentin Ulaybar. Kay maayo kayo mo gama, mo plano. Kay siya man ang purman, siya pod ang mason ka-adventure. Og sayang alalay si Sir Joel. Kato makita karon ka-adventure. Shout out po ko ni Sir Gerald. Guwapo og buotan nga liburer unya pintor pod siya duha yang gida libor unya pintor. Kay maning duha ka-adventure kay kung ayong papintura mo libor pod siya. Kay nanapod siya usa ka buok anak. Unya usa pod ka buok asawa. Adi usa ra gyud yang asawa. Usa ra gyud manang usa ra gyud ka adventure. Okay ka adventure to makita karon ang mga hard work sa atong mga kaigsuonan diri sa Bohol ato mga panginabuhian sa bulanon. Ato makita karon. Salamat ni Sir Valentin Ulaybar sa panahon nga tagaan ko niya og panahon diri nga maka-vlog diri sa apartment. So makita karon. Okay, what's up ka adventure? Nako karon sa barangay Buena Vista, lungsod sa Carmen. Ihapit na mahuman ang ilang pinisingan ka adventure. Nata karon sa ilawom sa apartment ni Sir Janry Bitasulo, engineer. Shout out engineer. Adventure mo ni siya panginabuhian sa bulanon kining atong mga mason diri sa Bohol. Si Sir Valentin Ulaybar, unya sa iyang kaubanan si Sir Joel. Ang ilang assistant si Sir Gerald nga nakaron. Oy ka-adventure, maghinaot ko nagmalipayon mo sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel, Renato Adventurer. Ayaw po kalimot ka-adventure pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong daghan nga video. Daghang salamat. God bless ka-adventure. Kaway, Sir Valentin, kaway, sir, kaway. Sir Joel, kaway. Oy ka-adventure, si Sir Gerald. Sir Gerald, kaway.